Sama sa ning burnout tao eh. Kalit mo lang burnout. Minaw tatag balita. So pagpaminaw na to nga. Kung may kurite. Minaw sa tatag sounds. Pastilan. Kanus apa ka ni musiga ning burnout ta? Ngayon eh, basa-basa lang sa kuha rin niya. So, super balita. Ha? Saling balita ah? Ang isda gitangag sa iring. Nya, ang iring ra ba? Nanas mga kabalayan. 200 ka iring sungkaban. Nagsuroy-suroy na karon sa kabalayan. Unya ra bag imong tutukan. Mupuha imong mata. Pastila no. Ug ari to dinhi sa amo ah. Kuyaw. Saon na no. Ang iring umunghani din sa amo ah. Nya musuroy diha sa buhan. Makatuto ko, mupuha akong mata. Sa unay Hinoo ng na itabuan ni balita. Ayaw di ma. Tu apoy ako anak na si Inting. Hain karon magsuroy-suroy. Kutuo na sa to. Mo pa'y buhok nga jutay kayo. Humo kayong taptas ko to. Tay. So dito sa unahan tay. Nakakita kong daghan kayong iring. Mga iring na ba na kanong sungkaban? Nya, Sus matay tay. Nagtangag og mga isda. bitaw na dire sa balita akong gibasa karon. Nga ang iring daghang kayong iring na anas mga balay niya dito sa imuhang nakita sad. Muna akong nabasa dire karon. Nya, raba kung ikaw nitutok ka sa iring. Ang tay sus. More ba niya akong kuanan rong? Akong na kuyawan kay nakatutok ko ato tay. Mao na diha. Tutok ka sa iring, puha imong matabi pikata ko ng mata, ba mo puha. Ako no tay matay. No. Ayaw di ma. Ma unay resulta sa imong pagkalaang. Agay.